Tay kuwari tayo para pangkaon tayo ba? 100. Ha? Dili ka madawatan eh. Ano man tay? Tay, may ngapon tay. Unsay imong gidakop tay? Ha? Isda? Purgas? Makaon din ng purgas tay? Gagmay kayo. Basig madaot ka na tay, di na makadaot. Kitaan ra nimo. Unsa man nakagagmay ah? Kana inana. Di na makahilo tay. Ikaw na ka tay. Unsa may masudan? Ulitan di ka kanon. Tara kay kanon. Basta kay gutom na ka. Ada dagang kuan tay? Migas? Makuha ra siya? Gagmay man kayo na, kitaan ra nimo. Gaya kay kwaon. Kitaan ra nimo tay? Kamang si mong naong tay. Kamang ra si mong naong. Busog pa ka? O palitan di ka pagkaon? Palit kang pagkaon tay. Oh, di ay 100 tay. Ano man? Dili ka mo dawat ani? Ano man tay? Yan na kay pagkaon pagpalit para pagkaon. Anara kay kanon dia? Anara. Sige tay, tanaw lang tikaw. Buwa kay pagkaon na dia, tanaw lang tika dia. Paagi ra man ko diri. Ha. Undangan na. Mahurot na nang kuan dia, nang lamigas. Makaon din ng lamigas. Masih makadaot na ba? Okay.
Sige tay, sige tay. Sige tay, sige tay, sige tay. Ya, asa mo ka matuog ron? Dito nahan. Sige tay, sige tay. Sige, tanaw. Paano nanti ka? Tagaan lang di ka pagkaon, mga nakipagkaon na ra.